Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 40 hangtod 45. May usa ka sanglahon nga miduol kang Hesus, miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kun buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Hesus kaniya og gihikap niya ang sanlahon og niingon, "Buot ko, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanglahon. Unya gipalakaw siya ni Hesus og gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adtua dayon ang pari og pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod sa tanan nga naayo ka na. Apan milakaw ang tao og nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon og tungod niini. Si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabili na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ug nangadto kaniya ang mga tao nga gikan sa nagkalain-laing dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Sa Biblia, daghan og giisgutan nga mga skin diseases. O dili tanan pareho sa atong kahibalo karon sa medisina. Ang pulong nga kanunay gamiton mao ang leprosy o skin disease. Apan sa tinuod, dili lang usa ka sakit ang gipasabot ani. Apil ani ang mga fungal infections, mga eczema, vitiligo ug uban pang mga balatian sa panit. Ang uban niini curable. Ilabi na kon limpyo ang palibot o gusto ang pag-atiman. Apadado na usab mga sakit nga dili curable sa ilang panahon, sama sa Hansen's disease o ang gitawag nato karon nga leprosy, nga hinay-hinay mukaon sa panit ug mga ugat. Tungod kay daghan sa niining mga sakit makatakod, adunay istrikto nga pamaagi ang komunidad aron mapanalipdan ang uban. Ug ang masakiton, ipabulag, papuyon sa gawas sa syudad o pasinggiton nga siya dili limpyo aron malikayan ang contact. Dili kini tungod kay dautan sila, kundi tungod sa kahadlok sa infection, mao nga kinahanglan ang spacing. Apan in practice, ang sakit sa panit nahimong sakit usab sa dignidad. Ang masakiton dili lang magantos sa iyang lawas, kundi usab sa pag-inusara o sa kaulaw. Nining kahintanga mosulod ang sugilano nato sa Ebanghelyo karon. Usa ka tawo nga adunay grabe nga skin disease miduol kang Hesus. Usa ka buhat nga supak sa balaod, supak sa kultura ug supak sa kahadlok sa katilingban. Apan dinhi makita ang kasing-kasing sa Dios. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus adunay otoridad sa pag-ayo sa sakit sa tao. Lahi si Jesus sa tanang mga inilang mga magtutudlo sa iyang panahon, sa iyang pagtudlo. Naadjud kanunay mahitabo kung siya magtudlo. Ug dinhi sa atong asoy, giayon niya ang usa ka tawong naay leprosy. Moved with pity, he stretched out his hand and touched him. Mark 1:41. Natandog si Jesus sa tumang kaluoy, mao nga iyang gitunol mismo ang iyang kamot o gihikap niya ang sanglahon. Ang paghikap mao ang pinakadili angay buhaton. Kining buhata mao'y big no sa iyang panahon. Apan maisugon nga gihikap hinuon ni Jesus ang maong sanglahon nga tao. Sa balaod, ang paghikap sa unclean makapahimo sad nimo nga unclean. Apan kang Hesus, ang kahugaw wala napasa ngadto kaniya. Ang kabaliktaran mao ang nahitabo. Ang kalimpyo ni Hesus mao'y napasa ngadto sa masakiton. Kini usab usa ka pahimangno nga ang kaluoy dili lang pagbati
kundili konkreto nga buhat. Ang paghikap ni Jesus usa ka pagtudlo nga ang gugma usahay morisgo gyud alang sa kaayuhan sa uban. Si Jesus adunay otoridad sa pag-ayo sa sakit sa tao. Ikaduhang punto, ang kaayuhan nga gihatag ni Jesus nagpasiguli dili lang sa lawas kundi sa komunidad. Human siya maayo, miingon si Jesus, "Go, show yourself to the priest." Mark 1:44. Lakaw og ipakita ang imong kaugalingon sa pari. Ang tuyo nini dili lang medical clearance, kundi social reintegration. Pagbalik sa pamilya, pagbalik sa simbahan o pagbalik sa katilingban. Kay sa ilang balaod ang pari mao ang otoridad nga makapagpamatuod nga ang usa ka tawo hinlo na og pwede na mobalik sa normal nga kinabuhi. Busa ang kaayuhan nga gihimo ni Jesus, dili lang milagro kundi pagpasiguli sa dignidad. Ang tao nga gitawag og unclean mahimo na pag-usab nga miyembro sa komunidad. Ang simbahan gitawag nga mahimong lugar sa pagpasiguli, dili lugar sa daghang mga pagsaway. Dili tanan sakit mawala dayon, apan ang dignidad sa tao angay nga mabalik kaniya. Ang atong mga parokya o komunidad kinahanglan mahimong lugar diin ang mga nasamdan makasinati nga sila gidawat sa katilingban. Ang kaayuhan nga gihatag ni Jesus nagpasiguli dili lang sa lawas kundi sa komunidad. Story time. Niadtong around 1632, adunay emperor sa Japan nga nagdala og mga lepers sa Pilipinas tungod kay wala na sila daw lugar sa ilang katilingban. Ang Pilipinas nahimong kind of dumping ground sa mga gisalikway sa laing nasod. Usa kini ka sakit nga kapitulo sa atong kasaysayan. Apan dinhi usab mitunga ang kahayag. Ang mga Franciscan missionaries ni dawat sa mga lepers. Nipuyo uban kanila og nag-alagad kanila nga walay kahadlok. Sama kang Hesus, ilang gipili ang paghikap imbis nga paglikay, ang kaluoy imbis nga kahadlok. Ang ilang buhat nagpamatuod nga ang ebanghelyo buhi dili lang sa pulong. Mga igsuon, mga anak sa Dios, karong adlaw gipakita kita sa imahe sa usa ka Dios nga wala mahadlok sa atong kahintang. Ang iyang paghikap nagpasabot nga walay tawo nga hugaw kaayo aron dili na duolon sa Dios. Hinaot nga sama kang Kristo, kita usab mahimong mga tawo nga ang kaluoy labaw kaysa kahadlok ug nga ang gugma mas labaw kaysa stigma. Kay diin adunay kaluoy didto magsugod ang tinuod nga kaayuhan ug bag-ong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo. Pasalamat og pagtimbaya sa atong mga regular na subscribers nga naga-forward og naga-share sa atong pamalandong ngadto sa ilang mga religious organizations, mga ministry chat groups ug ilang mga Facebook pages. Si Darla Divina gikan sa Bukidnon, ang Emmanuel Catholic Charismatic Community sa Hugan, Consolacion, Cebu. Si Lando Viva gikan sa General Santos City, si Celine Mi Ignacio sa La Paz, Agusan del Sur, si Elena Villarin gikan sa Servant Community sa Mactan, Lapu-Lapu City, si Maria Evelyn Andilab gikan sa Eastern Bubungan, Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur, si Martiniana Cabal taga Santa Maria Paris sa Trento, Agusan del Sur, si Ronnie Ocampo sa Bislig City, si Arnel Abadilla nga taga Daan Bantayan sa Cebu,
ang Carman Garage sa Basak, Taluto, Tagbilaran City, especially kang Atoy Tintoy o si Chief Carman Tabel, si Romeo Alferez, lay minister sa Kapatungan Chapel, sakop sa St. Francis of Assisi Parish sa Trento, Agusan del Sur, si Chelly Guison sa Batolete, o shout out pod kang Eduardo Lariosa o sa Couples for Christ sa Minglanilla Chapter sa probinsya sa Sugbo.